Walay pamilya nga maguba kung dili ka magpadala sa ginatawag nga tentasyon. Walay mga anak nga maguba ang kaugmaon kung kabalo ka mokontrol sa imuhang kaugalingon. Ug dili ka magpadala sa mga bigaon. Maong ayaw pamisbis ug bulak nga dili imuha. Ug ayaw tilawi ang putahe nga dili imuha. Kung ikaw minyo na, focus na lang unta ka sa imuhang pamilya ug sa kaugmaon sa imuhang mga anak. Kay ug bisan unsa panimo kahawd mo tago sa sikreto, moabot gyud ang panahon nga mabulgar ng tanan, kay walay aso nga makumkum. Bago ka maghuna-huna og binuang, huna-huna asa og kadaghan. Kung unsa kaya ang mahitabo sa imuhang pamilya o sa imuhang anak kung mabungkag ang inyuhang giampingan nga pamilya. Ayaw paabuta nga basulon ka sa imuhang mga anak pag abot sa panahon. Timan ikanunay nga ikaw ang haligi ng tahanan. Ikaw ang nagapalig-on sa inyuhang pamilya. Og dili ikaw ang anay nga muguba sa inyuhang pamilya.